Kini si Tatay Emtoy. Siya mao ang nagbuhat sa akong lapida. Ako si RJ, ug mao ni ang dagan sa akong kinabuhi. Diri ko nagdako sa sementeryo sa Calamba, Cebu. Kung diin nasaksihan nako ang tanan. Ug tungod kay diri ko gibilin sa akong inahan, human pagkatawo nako ining kalibutan. Lagi, nung pinakita ko niya, huwag kayo kasibaw. Eh, kailangan ni kayo. Feel din ang matawan ni. Mugan ni dito. Wait daw. Naay-hilak sa bata, no? Wait daw. Marag bata, Jud. Bata, Jen. Pamitaw na po, eh. Sama na. Pero iki, marag galuin. Sama na, eh. Hala, day, dara. Hala! Bata. Hala, oh my gosh, bata, Jud. Hindi ka luwi sa bata, day. Hala! Kinsa may nagbilin, anak, diri, eh. Day, isaon mi nato, uy. Uy, ayaw si Gabti kay Basil. Lain sa kay gatong ibilin, day. Hala! Ay, inakuha na ni mo diha. Lain sa gatong ibilin. Asa mo ko nun? Hala, ayaw nagikuha. Ako. Duoy kang bata. Asa mo yung nato ibutang? Hala ka doon sa mukha ni mo, day. Uy, niya. Ito, ina. Bantayan ba na ni mo niya? Adapo na ba na ni mo? Lain sa kayo, if ato na ibilin. Dili biya lalim nga mo dako nga ikaw ra isa. Kung saan na ni mo? Ato na lang yung kadab. Hindi pa ba niya magmama? Uyan, saan na naturo? Basta bahala ka dadun sa amo. O sige, kung magtumon ka kasi mong gusto, halakuhaan na, basta ayaw ko pagbatong to sa bata ang butong mo. So, lakaw na kasi mo. Bata pa ko nakatunan na nako ang tanan. Hilig nako ang bisag unsang duwa. Ilabi na ang pagsugay kulit ang magkala. Kada adlaw gibuhat ng kini. Ganahan kaayo kong eskwela, pero matintan ug tintalon jud ko sa akong mga hangtod na abot ang panahon nga nawad-an ako gana sa pag-eskwela. Nilabay ang pipila ka panahon. Nakatuna na nako ang pagpangawat ug bisag unsang mangutang kutob sa akong maganahan. Ug mipadayon ako hangtod sa akong pagdako. Hangtod og kanus-aman ko magbago.
Diri lang makutob ang akong kinabuhi. Nganong sa kadako sa kalibutan, sa kalapad sa kawanangan, ug kahawan sa himpapawiran. Nganong mentiryo jud ang akong gipadulngan ug gikahimutangan. Ngano man? Ngano? Wala na ba ko'y kagawasan? Siya mao siyang yang. Siya na ba ang tubag sa akong mga pangutana? Siya na ba ang mupukaw sa akong mga yango sa kinabuhi? Ug labaw sa tanan, ako na bang matinawan ang kagawasan? Sukad na kaila ta ka. Gusto na ko mag-usab. Sukad na kitaan ta ka naabot ka sa akong kinabuhi. Gusto na ko magawa sa mga interview para magpag-usab. Sige. Tabangan ti ka kutod sa akong makalan. Hoy, lagas!